Bangking be. Boom boom boom. Uy, hala motor. Aguroy, tabang. Ug nilabay ng uskalibo ka tuig, nangita ng bagong tag-iya ang kwintas. Ug karon, ako na ning ilabay sa karsada kung kinsang makapunit mo'y tagapagmana. Ug di ana, ako na ning ilabay. Oh no. Ug karon, adunay nilabay, tan-aw na tuog. Siya bagi kapanag-iya aning kwintas. Uy, surto ko may kwintas. Oh no. Ba't pagahe? Gusto ba na kong ibot be? Lakaw ko be. Uy, dili man kaibot. Adunay usa ni abot. Tan-aw na to siya bagi kapanag-iya aning kwintas. Adunay usa ni abot. Uy, la, may kwintas. Naunsam ning panahon oy. Basta kwintas di na matangtang. Ay pagmulakaw na lang ko. Uy, pumangkaibot. Banga ginitawhana. Giduka na kog pinaabot. Wala man gyapon nakaibot. Teleport sa ko kadiot. Abot na jud ko sa mua. A few moments later. Baliko na pud nako to kasi nanay tag-iya. Adunay usa. Bisig mao na jud ni. Guroy na kwintas. Maprinda jud ni ba? Lah, kinsa man ka? Oh. Ako ang guardian angel anang kwintas apo. Kay ikaw may nakaibot anang kwintas apo. Ikaw ang nakatakda anang kwintasa. Ikaw ang tagapagligtas sa mga katawhan diri apo. Ha. Unsa man nilo? Teleserye? Ug imo nang suoton apo. Mawala ra kog galit sa imong atubangan. Kay ako ang silbing kinabuhi anang kwintas. Ay si komedya da lo, ako bigyan ng suoton. Nawala tinuod si Lulo. Biyawas panahon ron, oy na may katalagman. Nabi tigulang nila murag ako tukulto. Oy testingan ko kung kwintas mo ato ko kasagingan. Dili mo lima akong tudunan. Ano dito ang nilulod na anay magic ang kwintas? Pasig magilak-gilak ni ba anay magkinahanglan akong tabang. Paras darna ba itong magilak-gilak. A few moments later. Uy, gilak-gilak akong kwintas. Basta na kinahanglan tabang nako. Bigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Abat! Oh no! Garay! Ala, natagak to lang kong talabangunon. Ako sabi kay murag napiang jud do. Uy, nawala. Asa karong padulong oh. Malas gining kwintasa ingon. Chusin man. Uy, hala, kilap-kilap da pod. Bangking be. Boom boom boom. Boom, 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 boom. Uy, hala motor. Itaw, mabangga ko. Aguroy, tabang! Hala, disgrasya. Wala ayaw ng kwintasa. Ay, kwintas, suot ko. Nana ko magic.